Sunod-sunod nga courtesy calls ang nahitabo ni adtong Lunes sa temporaryong opisina sa gobernador. Unang may bisita sa gobernador si Mayor Nelson Garcia sa lungsod sa Dumanhog. Ang pagbisita sa mayor, timaan lang sa iyang pagsuporta sa bagong gobernador. Pay ko courtesy call kay he's really ato pa siyang governor, and I pledge my support sa tanang programs na iyahang ipadangat sa pinasamuang munisipyo. And ikaduha, nagpasalamat ko sa iyahang gihatag na financial assistance and man sa mga bugas na iyang ipangkot sa mga victims sa recently lang na igo sa alimpos sa lungsod sa Dumanhog. Timaan usab kini sa pagtapos sa panagbangi nila ni Vice Governor Agnes Magpale. Mahinumdumang gipersona non grata ang vice-gobernador sa lungsod. Nunot sa nahitabong pagpasira sa opisina sa kanhi gobernador Gwendolyn Garcia. Mibisita usab sa gobernador ang Thai Ambassador to the Philippines nga si His Excellency Prasas Venetiay. Sa pakighinabi sa Cebu TV sa gobernador, gibutyag niini nga posibleng may mga proyekto nga pagatun-an ang probinsya sa Subo. Si Congressman Luigi Quisumbing nga gikan lang mibakasyon sa laing nasod, mibisita usab sa gobernador. Nianang hapon, napuno ang buhatan sa gobernador, human mibisita kaniya ang Knights of Columbus. Tumong sa ilang pagbisita ang pakighinabi sa gobernador mahitungod sa mga nagkalain-laing issue sa probinsya. Sama sa cleanliness nga angayan nga pagatutukan. Naisgutan usab ang mga taya nga tubo sa lungsod sa Badjan. Diin din himuagi ang mga tubig paingon sa mga panimalay. Hangyo usab sa gobernador sa ilang pagbisita nga iampo ang maayong pagpangulo niini sa probinsya. Sunod nga mibisita sa gobernador ang President ug CEO sa ABS-CBN Network, Charo Santos Concio. Kini nunot sa plano nilang pagbisita sa mga kalungsuran sa probinsya para mapakita sa tibuok kalibutan ang pagkamaayo sa mga Cebuano. Mitapos ang adlaw sa gobernador sa mga pahiyom sa iyang mga bisita. Kini si Marian Tulabing para sa Kasikas sa Probinsya.